Mga kapuso, kung kamo taga Cagayan de Oro City, for sure nakakauna mo sa lamiang humba ni Aling Violi sa Kugon Market. Ug karong buntaga atong makauban ang nisalo sa iyang angking galing, ang anak nga si Melissa May Wabe. Ma'am Melissa, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, GMA Kapuso. Ma'am, paunsa ba nagsugod ang imong inahan sa iyang pagluto og humba nga nahimong tulay nga nagtukod mo og negosyo? Mga mid-80s siya nag-start o lahi pagbaligya sa humbaan. Ito mga grade school ko. Doon ako mamahan sa pagluto ng humba sa iyang ayaan katong si Aling. Bali, kana akong lola na ako iyang kita mo na siyang nagdala dili sa iya sa Cagayan de Oro. Mo siyang sidekick sa akong lola. Then mga mid-80s, naglahi si mama. Dato na dahil siya nga, murag nasugod-sugod yung dagan customers. Yang iba ang lasa sa humba. Dato siya nagsugod og sikat. Ma'am, sa pagsugod sa imuhang mama sa kining negosyo sa pagbaligya og humba, kinsa ba ang iyang mga nahimong customer? Pangmasa ba gyapon kini? Yes, pangmasa yun. Kay ato nga time, barato pagit kayo humba. Gikan pa sa 25, na 30s. Ngun ana, ang mga customers sa mama, mga gikan sa nightlife, sa kadlawon, mga kanang mga taga PPA, kanang mga napanguli nagkadlawon og katong mga hubog na gusto magpahuwas o maghigop sa baw sa humba. Ma'am, base sa feedback sa mga customer, unsa daw ilang ginabalik-balikan sa inyong best-selling humba? Ang kahumok sa among humba nga kaning init permanente na permigid sa init dayon humok antod sa nako na part humok gyud at yet dili makasumo. Ma'am, unsa ba ang kalahian sa humba ni Aling Violi sa ubang humba? Unsa ba ang proseso nga ginagian niini nganong mas lami ni siya kung i-compare nato sa laing humba? 1 hour and 30 minutes gikan sa pag-boil, i-transfer na mo isa sa uling hantod sa maghumok siya o kani magbagawas iyang natural oil sa among pata. Mo na din among gina-serve sa mga tao. Anang init pa kayo nga humba. Ma'am, paunsa nabag-o ang inyong kinabuhi tungod sa pagluto og humba? Very proud kami nga mga anak. Wala na mo nagihuna-huna sa una nga inana day kasikat among humba. Samot na nga ang mga tao gabalik-balik o nailag yun nga mo ni ang humba ni Aling Violi. Yun ana nga sir kaning na-change among kwan sa among kinabuhi nga murag maka-proud kay napadayon gyapon namo ang legacy sa akong mama. Ma'am, gawas sa humba, unsa pa ang bestseller ninyo sa inyong mga sudan? Ang among bestseller nga ginabalik-balikan gyud sa tao, mga suki namo katong lechon kawali, sisig, paklay, bola-bola sa akong mama nga gyud bilang ginabalik-balikan gyud sa mga customers o aside sa humba. Ug napod ni katong humba classic katong kaning ginagmay sa nga humba nga with pineapple balit opposite siya sa isa ka humba namo katong tamis siya na pineapple then ang atong humba ni Aling Violi gyud nato siya sa baw nga pata. Grabe no, makagutom jud kayo ang imong ginahisgutan, ma'am ba? Ato ang ginahisgutan karong buntaga. Pohon-pohon, mutilaw gid ko diha sa imong mga bestseller. Ma'am, sa pagpanaw ni Aling Violi, ma'am, giunsa ninyo pag-maintain sa kining timplada, sa kining sekreto sa inyong mga bestsellers? Ang padayon lang gyapon namo sir kay ako gikan gud sa pagkamata nako. Na gyud ko ga lantaw ug nidako ni gyud ko uban-uban sa akong mama kay ako ra man isa gud babae puro lalaki akong mga igsuon. Bali ako mo'y permi kwan sa mama nga mo ni imong buhaton inana. So far kaluoy sa Ginoo, praise the Lord gyud na atin. More gyapon makaingon ang mga tao nga maayo kay napadayon ako ang legacy sa akong mama. Ma'am, karon gawas sa imuha, doon na pud ba laing miyembro sa inyong pamilya nga hinay-hinay na pod nga nagatuon sa samang timplada sa pagluto sa inyong famous humba? Ang akong mga igsoon sir, bali dadto sa among branch sa Kugon, akong manghod ang katong sa main namo nga branch sa Kugon. Sila ang gadala dadto sa then kami ako outside
sa Pugon Market. Ma'am, karon tagpila gihapon ang ato ang bestseller humba. Karon sir, ang akong first serving 65 ang serving sa humba. Ika na siya sa 25, niabot og 30 sa panahon sa mama, na 40, na 60. Antod karon na 65 na sa kuha sir. Daghang salamat Ma'am Melissa og unta daghan ang na-inspire sa istorya sa paglambo sa humbaan sa imong inahan nga si Anhing Aling Violi. Thank you po kayo Jemmy sa pag-invite. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.